Lahi tagtubo, kay grasya matanan. Amen? So, lastly, pinagi sa pagtuo is mao na siya ang means para mahimo tang matarong, para makaabot ta sa finish line sa to ang kaluwasan. 1 Peter 1:5. Yun niya, 1 Peter 1:5. O pinagi sa inyong pagtuo, panalipdan kamo sa gahom sa Dios, sabtang nagulat kamo sa kaluwasan, nga giandam ng daan sa Dios, nga ipadayag sa katapusang adlaw. So, mo ni siya nga, kanang nga pagtuo, mao kuno na ang gahom sa Dios nga mubantay sa atong kaluwasan, nga ipadayag in the last time. So, ano sa matong last time? Kung matay na ka. Diyan mailanin mo, ng pagtuo, nga tinunanay, sabihang mamatay ka. Nga nibukas yung mata, nga dili ba sa speed mo musugat mo. So that's the foundation. But ang pinagdanay mo na pala is gigwagyahan mo na siya sa Philippians 1:6. Ito, he who began a good work in you, he is faithful in to complete it or to finish it. Diba? So true faith, it is precious because money. Kaya nagpakita ni kung giunsa nato nga nahimo tang matarong. Pinagi sa pagtuo, nagpakita ni nga beneficiaries ta, kaya tanan ning tanan, grasya lamang. Amen? Di nato gitabahuan, ginadawatan ni pinagi sa gasa sa pagtuo, o mo ni siya, gibaglisan, gidalay na ni Pablo sa Romans 5:17, na katong ni dawat sa gasa sa pagkamatarong, morain yun na sa iyang kinabuhi, pinagi diha ni Hesus Kristo. Muna Romans 5:17. Maor sa din. Ang kadagaran mo ito is, what mo dawat sa pagkamatarong? Nituotog ta ni Kristo, pero what mo dawat ta ang gasa sa pagkamatarong. Kaya kung gidawat nato ang gasa sa pagkamatarong, unsa man, mo, bugno kita sa sala. O di kita palabot na mapildi sa sala. Amen? Kaya nagibutan ni, morain man sa kung kinabuhi ang pagkamatarong. Pabita na nga. Tawagan ni, ang vice mayor sa Barili, na ko din, doon katao, ako nasira na, dito pa sa Lisay. May man sila nga. Kung may man siya taga-Barili, ako pagkitanon nga, ay, kailan ang mayor Marinas? Oo, mayor, butan gano'n. Diba di mo? If ito politics, nakain ko, matag kayo mo sa itong mga taon, makahiskot mo, butan dito sa kimit. Kung kadaganan mga dato mo, justify ta. May tanaw ta sa tao nga, kung sa iyang motive. Kung patanawin mong gospel, Jesus Christ, kung datong mo follow niya nga magpahil, iya tanawin sa motive, iya mo hilang siya. Whatever it is. Kung kita mo, basa ta. Mo na sa Matthew 7, don't judge lest you be judged. Amen? Muna mo himo na gito, maayong buhat, bahala kung sa ilang motibo. Actually, mo practice ko, anak. Para tawagan hindi lang painong tumabutan, actually mo na ang atong tamdanan even ni Jesus Christ. Diba? 10 lip na po kalipers sang lahon ng yayo. Diba kung Jesus Christ mo sa mo balik? Ang Samaritan pagyo. Pero iya yung yayo. Amen? O katong mga buta, mga bakul. So, mo ni siya. Ang kaninot hindi yung yayo nga gunahan niya na makabato ni pagto sa matong sa butang nga tao sa John 9. Kailan mo ito? Kinsa to siya? Kailan mo ito sa butang nga John 9? Was okay lang, may butang pa nga. Basta ka to siya, nabuta to siya for 38 years. Kung sa'yo reason, tungkol sa labas sa dinikanan, dili. Kung sa man, nag-prepare na siya para sa himayaan sa Ginoo. So, kung sa'yo nakaswak ito, gilalis niya sa mga Parisiyo, basta mo ay gikuptan siya. I was blind, but now I see. Amen? More na ang purpose. We are blind before. Now we can see of God for the glory of His name. So, kung kita na born again for the glory of God, dili sa atong kaugalingon.
Amen? Kung kita nakailan ni Jesucristo, isaalang sa hing kaymayaan. That is why, kanang pagtuo, kung kaalang na sa kaymayaan sa Ginoo, we need to understand, is dapat, kala pagtuo, everyday na natong gipuyan. So, mo ni siya, kay pinagi sa pagtuo lamang, makadawat ta sa kapasayloan o sala, o pinagi sa pagtuo lamang, makadawat kapasayloan sa sala, o na-imputed ang righteousness ni Jesucristo nato. Sabot mong imputed, na-credited kag matarong, imbis kita makasala, mo na explanation sa lapu-lapu. Sa diyan, ulitaw pa ko, wakay kwaptas bangko. Sa diyan, naminyo ko sa konsawa, na automatically kwaptas bangko. Matay mo, kanya mo si kwaptas bangko. So, muna siya imputed. Conjugal naman mi. Dito iyahan ko, tapi naman ko. So, kasabot mo? So, muna siya, nga sa diyan namatay si Jesus Christ, sa diyan ituot na diha, nahimo na nakaangkon tas matarong diha ni Jesus. So, gi-impute. Imbis wa na tayo kung sa man, di puhunan, wa tayo gihaguan. Amen? So, muna siya nga pagtuo nga atong naangkon diha ni Hesus Kristo. Imputed. It is a technical term ni siya sa pagkamatarong. Actually, wa ko kibaw sa Bisaya ni. So, actually, ang illustration ni Pastor Manin, kana laging wa kay kwartas bangko or na kay accounts bangko na bankrupt ka, human somebody put it na wa ka kaila, o di ka ngayon, ulabaw na katong nagbutang, katong din yung gidaot, o di utangan, na nakakuha kag kwarta, na nagpalit na kag kwarta. So, yung nga nata, nga wa agad tayo, biswa tayo account, or nagit tayo account, nga na diha, because of Christ, ginahimot ang matarong. So, that is why, ang pinagi sa pagtuo, ang gas sa pagkamatarong, muhari yun na sa itong kinabuhi, pinagi diha ni Hesus Kristo. Mo reign in our life. So, ipha inyong paggabati kadadlaw. So justification, mo ni siya, in closing, ang pagkamatarong na to is buhat na sa Ginoo. O nahimo lamang tang matarong tungod sa iyang gibuhat. Kaysa diyang makasasala pa ta, o pinagi sa grasya lamang, o pinagi sa pagtuo lamang, o mao ang basihan ang gibuhat ni Kristo lamang, o sa alang sa himaya sa Dios lamang, mao ni siya pinakanindot kay mabutang nga nitabo kanato. Amen? It means to know God without the wrath of God. Diba? So, mo ang pinakanindot kay nitabo na itong butang is it means the greatest thing na it means by grace alone, by faith alone, through Christ alone, or Scripture alone, or soli Deo Gloria, in Christ, for God's glory alone. That is why Martin Luther suwat yung Magna Carta, which is a doctrine of faith. Muna siya ang meaning sa Magna Carta. So, it means kay true aning tanan nga nakay-gras na, gasyahan ka nakay-pagtuo o pinagi sa gibuhat ni Kristo na imong kamataron para makailata sa Ginoo. That's the end point of our salvation. To know God. John 17:3. This is eternal life. To know God. Amen? So kung mayroon ka nakikinabuhing wala katapusan, yung wakay intimacy, wakay ampu-ampu, wakay prayer life, wakay basa-basa sa Bible, waka na timuha nga makailan ni Hesus Kristo, mukasyon ka sa yung kinabuhing wala katapusan. Even though, dili siya, dali-dali, gradually, nakay-desire nga makailagay sa Ginoo. Because that is eternal life. Nga makailata ni Hesus Kristo. Muna siya, gingon sa Romans 1:17, for in it, the righteousness of God is revealed from faith for faith. So, ang pagkamatarong kuno sa Dios gipakita dato is pinagi nga faith for faith, lato pa kasi nagsugod ka sa pagtuo, may naapsag kag pagtuo. Mo nang righteous shall live by faith. So, ang pagkamatarong is madawat ato sa pagtuo from first to last. Amen?
So, pagtuo, day by day, from first to last. So, nito ka nga si Kristo na banaw na matay, o nito ka si Kristo na banaw na matay, o nito ka nga siya lamang nga pinaagi sa iyang gibuhat nga maluwas ka, o pinaagi sa iyang gibuhat nga mausab ka, mo ni mo buhaton. You embrace Jesus. Mukupot ka ni Jesus. Musalig ka ni Jesus. Himuon ni mo siya bahandi o makig-fellowship ka ni Hesus Kristo every day. O labos na nang you love Jesus. O si Jesus becomes the passion of your life. Sad of these things, sa kadaghanan sa mga Christian karon, Jesus Christ is the most neglected person sa kinabuhi. We do not sing each day our life that we fight for Jesus. We do not say for our life that we love Jesus. Kana lang nga, what time mo pray, we do not spend time with the Lord every day. Kana is a question, is a lack of faith. We need to understand our life, is, sama sa tagikanta, it's all about Jesus. It's all about you. We sing to that song, it's all about you. But we live out every day, it's all about self. It's all about our life, it's all about future, it's all about dreams, it's all about God, kung sa akong maminyo, pila akong anak. It's all about sa mga butang na kung sa atong gitinguha every day. But in Jesus, actually, we know the Christian, but we do not have affection in Christ. So, that is why what is siya ang basis or ang ground na ang mata mong magkinabuhi pinagi sa pagtuo. We live for Jesus. Siya itong passion. Siya itong kinabuhi every day. That is why John 14:6, I am the way, the truth, and the life. I am the way, I am the what, I am the truth, I am the life. Kung mo nang binagsahon, it is Christ. It is not ourselves. So, in closing, the just will live by faith. It is we live by faith in Christ alone. So let's pray. Father, we thank you and praise you, Lord. Thank you so much, O God, for the gift of faith, Lord. Through grace, O God. And Lord, amoy ampo Ginoo, tabangin niya matag-usakan na mo, Lord. Na Lord, nga magpuyo may pagtuo every day. We know, God, Lord, na we are failure in this, O God. But you said, O God, you ask in my name. Lord, tagain me, Lord, na every day sa pagmata na mo, Lord, mga yung tagain may pagtuwa man. Because, Lord, we know, God, our faith, Lord, you said in the Bible, na ipagtuwa nga mo, grow, God. Nasa weak faith, nasa strong faith, O God. But, Lord, we pray, Lord, nga, Lord, nga, mature me, mutubo me. Lord, nga among basis or among ground sa among pagkamatarong, Lord, it's not, Lord, sa among nabuhat, it's not, Lord, sa among unsa among ipamuhat everyday, especially sa simbahan, kundi nila among ground, Lord, kung unsa gibuhat ni Kristo sa cross, O God. That's the gospel, O God. That's the beauty of the gospel, O Lord. Lord, Father, we pray, O God, nga, Lord, kung nami faith, nami pagtuo everyday, Lord, Lord, ma-change me. O mamunga gayud mi sa mong kinayahan, o labaw sa tanan, Lord, mamunga gayud mi sa mga kalag, Lord, nga imong ipamatuto ka na mamahan. So, Father, Lord, help us ang matag-usa ka na mamahan. Nga we live in Christ, we die for Christ, and Lord, help us that our passion of life is Christ. Lord, kung naamami, Lord, kanang paningkamutan, Lord, quote-unquote, na paningkamutan, Lord, it should be, Lord, our relationship in you, God. Cause us every day, Lord. Lord, na imong remind us, God, Lord, na we should live by faith, not by sight. Thank you, Father. Thank you, Lord.
Thank you so much for your wonderful message tonight, this morning, Lord. We lift after you, Lord, all your people, O God. Lord, that we may apply this message, O God, by grace, O God, and through your Spirit, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen.